So ngayong hapon mga lods, marami karon sa Tagulo Beach Sky. Katagulo ni kay prenup sa among kaubang photographer. So dili basta-basta kay photographer mo shootan. Darang grom. So karon pa panahon na ang grom giunay og shoot. Sa una siya mo gisutan. Kita daw kagkuan. Guwapo. Si Piolo na kita. Anak. Tawag bro. Ya. Wala mo bote siya na. Ano sa uli? Anak ko. Anak. Bulto ito mo ko. Ay na tawag mo. I-cancel nila. Naghana kayong kunoy, daghan kayong cancel na sila. Naspot ka cancel. Paglingan sa mundo. Yeah.
Kana si Jillard may i-appeal sa vlog. Ay, sa rekon ha. Okay. Boss. Agak. Guyura na siya, boss. Ay, lakaw Maria. Guyura. Guyuro? Bro, guyuron? Bigyan niya, boss. Ana. Perfect. Guyuron? Maria, langi ito Maria went to town. Okay, si Junel lapot. Masuk ko na. Pinakitaan. Likod ka boss. Gaw, ikot ka gamay gaw. Paano lang? Kaya kung yan, BTS. Gaan na manggod sila gusto na ko ipakuan no. Lawong ka na. Opo, kuno kayo din ingon sa LL. Kuan na ni awas na kuno kong bangag na mo. May tae. May tae Ana ka boss, ana. Kuan daw mo kanang kanana ba? Muna ka, Junel. Tapangay na mo. Eh, chika. Ay, ana, dadula go. Dula, oh, sa Bliganay. Go! Ay, ay, ban. Tawa. Nagkamang-kamang, nagkabilat-bilat. Dapat niya bro, dapat bro. Nagkatapat. Malabay. Wala, buta nga si Barinaga, oy. Maliko, yung safe bike. Hi, sir. Hello. Oh my God, what's wrong? So, ulan kaayo na amig Usminya. Padulong na ang ba. Actually, ang baha, marag 3 minutes na lang, uta na, digkuan na. Like sila, ka-photo pa, dara. Ay, puti. So, kani nga ulan, dili siya joke. Ulan, dili siya joke. Dili siya FX. No, VFX. It's really... Para makakuha og better photos, pictures, footage, dapat magsakripisyo.